Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag no. Maayong adlaw kanatong tanan. Kumusta adlaw day karong Martes no? It's 21 na sa buwan sa Hulyo tuig 2026. Ug sa dili pa din no, shout out ay ko no sa tanan no nga nagsunod sa mga sugilano no akong gipang-upload gikan sa aming drama no. Salamat kayo. Shout out na yung tanan no mga ka-followers no, mga ka-listeners. Ug karon no di ta manglangan niya ang unang anib ning bag-ong sugilano na sinuwat ni Uji Kumpok Rakasa Polynesiano sa Budbud ug Bibingka. Part 1 pa ta no mga ka-followers no, part 1 pa ta. Himaya nahunla. Mahimo pa bang malipayon ang usa ka pamilya nga giumol human ang ilang himaya na hunlak? Nanay! Away ko, tatay! Nanay! Palayasa kini bata. Palayasa ni Karol Yudayon. Christian, anak ni mo siya. Nanugod nga imo mong palayason. Wa ko'y anak na abnormal. Unsa? Hoy, ikaw. Layas ka ng Yudayon, ha? Kung di ka gusto masakitan. Dili lang ko layas, tay! Love man taon, nanay! Kagkawboy. Kinsa ka? Kumusta ka na, aking mahal? Kinsa ka? Ako kini, si Jigo Salvador. Kaloy po asawa ko. Christian, bana ko. Christian, bana ko. Oh, Mara, ikaw kini. Ikaw kini. Ikaw ang akong bana. Ikaw ang akong bana. Ikaw. nagunsa ka din eh. Ni ako ang pagayoon ng inyong pasaylo. Pasaylo! Human sa tanan! Mangayo kas among pasaylo! Pwes, way pasaylo nga imong mapaabot gikan ako! Pang layas na! Layas na ining panimay! Pasaylo ako, anak. Ayaw pagbiya. Ayaw migbiya eh, Christian. Ayaw. Anak, Arthur, makapasaylo manggani ang Diyos. Kita pa ba nga tao lang? Wala na yung mo'y bisan yutay kining balati. Himayang nahunlak. Mahimo pa bang matibuo pagbalik ang himaya human kini mahunlak? Himayang nahunlak. Mugna sa panuat ug direksyon ni Oji Kumpok Rakasa, Spinner Ray Arellano, Technician Engineer Lloyd Gabiara, tunog ug kasikas ni Ricky Bangiscari. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Patay na ang punmang magalit mulo sa ingon sa gimino karon king kalagko. Okay, mga igala, sa dili pa na itong magsugda ng atong bagong sugilanon. Greetings na ta. Mayong pagtanaw, pagpaminaw. Sa shout-out sa atong mga suking paminaw, JR Esparcia, Clita Tunday, Carmelita Medina, Shine Quinto, Amamang Pang, si Eugene Lubrigas, John Obas, Henry Umpad, Tomas Tarukan Kapangpangan, Susan Katindoy ug niya Maria April Joy Sison gikan kini niya Uji Kumpok Rakasa atong writer director. Okay man like shout out usab ya sa Lutupan Toledo City, Sinang Tali ya si Konsehal Ridin Cabrera, Konsehal Arnold
Galiste, unya si Konsihal Boy Parinog, si Jaime Santo Niño, diya sa atong barangay captain si Marvin Prahinog, gikan kini ni Pedro Pungase. Okay? Unya laing shout out si Junior Albarracin diya sa Purok 5 Poblasyon Nabunturan diya sa Davao de Oro. Naman ni Lucia Buloy, Lita Gripo, Bilin Alisna, gikan kini ni Ricky Bangis Garing. Bueno mga ikala, kini si Reliano, pakiguban kaninyo alang sa bagotang tulumanon, uban sa akong partner wherein si Lloyd Gabiana. Lloyd, pasok Lloyd. Digya po na to kalimtan ng ato ang Paragis Bila-Bila Plus Herbal Capsule ug sa avocado coffee mix with guava. Kunya sa kalimtin ninyo mga ikala, ang atong Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Okay, gawas nga pampalansing na, pampagana pa. Okay? Bueno, dito maglangan na ito na yung sugdan. Niya ang pagsugod din pagutang sugilanon. Atong pagkasamton nga usa ka OFW ang atong bida nga si Christian nga naamasahin sa Middle East. Din apektado sa gubat tali sa Iran ug Amerika. Mahigala niya ang unang yugto ng atong sugilanon. Himayang nahunlak. Nahugno, nagunob, nahunlak ang akong hima. Dagan! Manakit ang tanan! Manakot aron dito mga matay! Manakot ang tanan sa bomb shelter! Manakot ang tanan! Ginoo ko, kadagang sa mga building nga nakakolapse. Kumalay ko sa racket ikan sa Iran. Kadilikado na pa na David. Dili na luwas nga magdugay pa kini David. Relax mo. Relax ha. Luwas na tayo ni Dapita. Bomb shelter kining atong gitaguan. Angay pa tabang dugay din sa Middle East, Christian. Dili na luwas na to mga mamumuo kining Dapita. Usa kon mai-offer ang atong gobyerno sa Pilipinas nga repatriation atong pahimuslan. Aron luwas ta makapauli sa Pinas. Uso ka, Christian, pero Pero unsa? may panginabuhian bang nagpaabot sa Pinas? Pre, Nung magani nga, nanimpata din sa gawas sa nasod tungod sa kakuwang sa oportunidad o sa kagabay sa sweldo nga tumadawat ang niyata din eh. gusto ka pre. O gubot kayo prepiras karon. Grabe ang korupsyon. Gusto gid ka pre. Mao nga, bahalaan siguro og delikado din eh tungod sa gubat. Basta kay, di lang mamates kag gutom ang akong pamilya sa Pinas. Sige, Mara, utong. Utong ta. Utong, gyud. Babay ang imong anak, Mara. Babay. Hello, Christian? Kumusta ka na? Ikaw mo ikumusta diha sa Middle East? Apektado ba mo sa gubatali sa Iran o Amerika? O Mara, apektado siya. Kung mauna, pauli na din Pinas. Maminaw pa ko sa mga kalambuan sa mga pagita mo. Unsay buti mo ipasabot? Basin og mahumara dayon kining bata. Ug luwas na may nga makapadayon og trabaho. Christian, mas maayo pag mo pauli na lang ka. Nabala ka na kaayo ko nimo. Mara, Magunsa naman lang ko kung mawa ka na ako. Mara, Magunsa naman lang unya mi sa imong anak, ni Dodong Arthur, ni Gian Angel, ug sa bag-o nimong anak na si Jesus Lynn. Jesus Lynn. Mao ka na gusto kong ipangan sa bag-o natong anak. O yun ka ba, Christian? Jesus Lynn. O, Christian. Nindot ko pa nga. Babae day ang bago ni mong anak. O, Christian. Hao mo nindot ko pa nga. Ganahan ko na. Kun mao, Jesus Lynn na ang iyang pangan. O Mara. Laing kagabi unasab ang diabot din sa Middle East. Laing gabi nga mamingaw. Kalayo man tas pamilya. Pero anta kong antuson ang tanan. Tungod og anak sa kong pamilya sa Pilipinas.
Tulo na rabang ako mga anak. Si Dodong Arthur, si Gian Angel, o si Jesus Len. Nga bago lagi himugso. Kinahanglang maning kamot yung ko din eh. Kaya daghana ang nagsalig na ako. Uy, may chat na ako. Kinsa magan eh. Oh, Clara? Kinsa man na si Clara? Basahan ko ganing yung chat. Pwedeng makig-friend ni mo? Sabi ko buhaton ini. I-accept ko ka o akong i-delete. Sayang masap. Maayo na lang ni tabal sa kamingaw na ko din his kawasan nasod. May chat na siya. I-accept na ko siya kay nag-message sa request man. Basahan ako yung message. Kumusta man ka diha sa gawas? Wa kami ngawa din sa Pinas. Replyan ako, be. May reply siya na ako. Basahon na ko eh. Okay, rako din pero gimingaw git ko sa Pinas. Tubayan ko gani, bi. Basin pa rin makapaldo ko, ani. Galingaw naman ako kung reply niya. Walang naman, kadlaw na. Sa'yo para ba kayong akong trabaho, ugma. Pero, lingaw masabsiyag ika-chat. Bahala na lang ni. Uy, pre, nagluwi ang mas trabaho. Kadlaw na ko nagkatuhog. Ano man, sayo kang nisol sa bankhouse sa biik. Nagbuntag na chat-chat Kinsa? sa akong new friend. Ay kaya, no? Limot na siguro kang minyor ka o may ka anak. Tulo na pa rin. Bago lang anak si Mrs. Natiyaw na. Tulon na mong ito'y. Nya, napakay, your friend, ya. Lingaw lang ni pre. Bawal sa kalaay ba? Tarang yun, pre, ha? Tarang taon. Ibasin ka ng new friend, mo na yung makaungkang siyong pamilya. Pre. Hindi, sab ko magkatugot na may tabo na, pre. O, kana, panagin, pre. Kay, luway ka si Mario, eh. Sige, pre. Padayon tag trabaho. Okay, hani. Na, pre. Tigaling, mabadlungan ta din, nga, nagtabi lang. Tara, pre. Trabaho. Naunsa maning akong anak ka si Jesus Lin. Mura manik ang mga di man mo tingog-tingog. Mukalit lang siya kalungay. Early signs ka ni nga doon ay diferensya ang bata. Kinuo ko. Ayaw in town, Lord. Mas maayo siguro ipa-check up ko ning bata. Mintras sa'yo pa. Unsa, Mara? Oh, Christian. Mas maayo siguro ipa-check up ko ni aron masiguro. Buhatay ka na sa labing dali ka panahon, Mara. Di ko gusto doon anak nga abnormal. Christian. Hibaw ingawa ko'y kaliwat ka abnormal. Usa lihuka gidayon. Mintras sa'yo pa. Oh, Christian. O gibaw isa gabisag unsa mahitabo sa bata. Ayaw kalimot nga anak nato siya. Wa ko'y anak nga abnormal. Christian. Di man ay gini, ha, Mara? Wa ko'y anak nga abnormal. Sige. Christian. Di na lang nato tas o lang ato panagsulti. Kino na po'y buhaton din. Oh, Christian. Pagamping diha ha, dong. Sige, bye. I love you. Bye. Hanggaw nga, Mara. Murag, plano pa niya nga sagulan og abnormal ang among kaliwat. Di ginoon ko musugot. Dili kita. Ano lang una ko mo irag-irag din sa double dick na hidaanan. Di pa ko matog. May gipahapot pa ko. Oh, siya na tingali ni. Oh, siya na yun. Si Clara. Kumusta? Di ka busy diha? Tubayan ko siya. May pause na siya. Kamay na lang kay Kuwang. Og mo paldo na ko ni mo, Christian. Masod ka na kani sa akong litag. Impas kitang tinikob ni mong Christiana ka. Clara! Unsa mo na, ha? Unsa mo sana? Ay, Yan na! Kari, bana ko. Kinsa na masamnang gikabuangan ni mo silpon? Wa man ko. Masayod gani kung may lain na sa kang gikabuangan. Pusilon tagyo ka. Nabuang ka diha. Tingnan lang yun kung baka ko unpohon. Kung masakpan tigang magbinuang na ko. Kari, ikaw rin akong love.
Pakaslan ka taka kung di pa ta ka love. Lagi ba? Kay basig, di nakakontento na ko kay medyo idaran ako. Di gid na mahimo, no? Ka? I love you, Carrie. I love you too, Clara. Mm. Ah. Magpalit-palit sa una sa ang Lex Christian. Di man na igid, Mara. Wa mi kaliwat ka abnormal. Wa ko'y anak ka abnormal. Hugtanon siyang may balibad. Ngawa siya anak abnormal. Pero kabutaan ba ni mo ang Diyos kung mao'y ihatag nga anak ni mo? Kinsa makanisayo kayo nanutok sa pultahan? Ablihan ako. Oh, nagkao-kawboy nga imong gipayungyong. Dili ko makita ang imong itsura. Kinsa ka? Ako si Jigo. Diego? Pare, ikaw ba ka na? Ako taon Marie! Ako yung taon Aida! Daan palagi ko. Abi na kung kinsang kawboya, uy. Kumusta ka, Marie? Sus, kundi na lang yung ka magbinayot, pre, no? Macho o gwapo, gid ka. Ay, mabuang ko bayot. Nga na ding ni amang ka, pre. Nakabalita mo ko nga. Nanganak ko no kasi katulo ni mong anak. Akong gikumpirmar, oy. O niya? Tinuod yun di ay. Nagmamaman ang dughan ni mo. Gatas taon ni, pre. Ay, sugi-usikan bitaw ko. Kayo, bing itutoy ni mo, oy. Nabuang ka niya, pre. Sayang mo kayo, Marie. Ikaw ba si Gid kayo ka, pre? Ayaw biya kalimot, Marie, ha? Usabi ako sa kugos ni Arthur ni Gian, ha? Ako maoy nagkugos aning duhan ni mo ka mga bata. Nasayod bitaw ko. Mo, ayaw yung kalimot sa pag-imbitar na ko hapon sa bunyag, ha, sa bata. Aron mahimo na sab kong ninang niya. So ako maoy usaka ninang sa tanan nimong anak, di ba? Ang saya-saya. Pre Diego. Abi nimo pre, dili gid na ako kalimtan. Kay ang tanan akong anak wa gyud pagmahay nimo. Kay nagdako nga puno sa pagtulon-an og tambag nimo isip ninang o ninong nila. May tama ka. Uy. Si Christian maning nanawag? Uy, tugay mamitubang si Mara. Gano'n maka. Nagduda na inuka ni Bayhana na. Gano'n dugay manigitubag. Gano'n maka. Dili man siya pwedeng manawag o ingon arong orasa. Unsa man kay tuyo ani? Tupag ka, oy. Sige. Hello, Christian? Maklaro ko kayo sa CCTV na nakakonek sa akong cellphone. Ang imo pagkakunatan. Unsa? Wa lang di ka kalibutan. May laki ka din nas Pinas. Christian? Mao din ang tawhana ka ng nagkao-cowboy ang imo laki. Unsa? Sakto ko, di ba? Nasayop ka, Christian. Ako na sayo. Tungod kay kumpare nato si Diego Salvador. Gani, siya mo'y usa sa nagkugos sa atong mga anak. Kumpare? Kumari pagyud. Unsa? Lagi. Kay bayot si Diego Salvador. Bayot, magkamacho ng tawhana. Cowboy pa. Kaugil ko, oy. Pangag sa ilong. Maong relax lang diha, Christian. Kay bisan ka no sa dili og dili ko makahimos pagluib nimo. Ikaw ra gid ang akong love, Christian. Mao ba? Loyal ko nga pagkaasawa nimo. Og wag ko'y planong gubon ang pundasyon sa atong pamilya. Mara. Timan ina, Christian. Timan igit na. Mara. Char.com.ph Ako'y kilig niyo, Marie, pare. I love you, Christian. Sige. Bye. Kalain. Sige, bye. Bye, ray tubang. Wag I love you. Kabantay ka, anak. Nakabantay. Pero, sagdi lang, pare, Diego. Ang importante nga intact ang among pamilya. Nasayo pa di ko sa kong pagtuko. Mas kundi malasa. Kupare ko dahi katong bayota. Uy, si Clara na sabni. Magchatay na sabni. Pawa sa kalaay. Nganong ni amata sa sentro ning atong barangay, oy? Magpa-check up ta sa bata. Ni Jesus Len?
Ngano man? Sobra manggod kahilom ning bata agod. Maniguro lang ta. Ato laging ipa-check up. Kay usahay, maglisod siya sa paginhawa. Usahay, lungay siya, unya, perming taas o gilanat. Aw, mas mahinoon. Nahala, sige go. Tana. Unsa, Doc Risa Samson? Alarming kayo ang mga symptoms nga anaa kaniya. Ngano man taong dukoy? Nasudang iya mga symptoms sa abnormal newly born babies. Diin sagad, may potential abnormalities or serious health issues in a newborn, di na kinahanglan kinig immediate medical attention. Ang mga red flags ini, naglakip ang breathing difficulties, rapid or grunting, persistent bluish or pale skin, napoy fever over 38 degrees Celsius, o 100.4 degrees Fahrenheit, severe or green vomiting, and extremely lethargy or floppy limbs. Mao ba, Doc? Mao gyud, mao nga ayaw og kumpiyansahe ang imong anak, Mrs. Salamat kayo, Doc Risa. Samtang sayo pa, regular siyang ipa-check up og bisag dinhi sa sentro, okay ra. Makalaom ka, Doc Risa. Og, salamat kid kaayo. Uy, sa pa yan, Mrs. Kami dinhi sa sentro, andam og tagana gyud. Inyo gyud may madangpan sa kanunay. Nganong may hapit pamanta dinis kan-anan, kon karinderya. Natural, hindi ako ta aron mangaon sa sikat nga kananan kining Tikjangdong Special Foods. Aron mangaon og lamian. Gidapa manggid minimo dinhi oy, pre. Ni amang ganitas gawas, Mari. Mari, naganitas gawas. Ay, kung tawag kag parin, oy, mauaw ta sa mga ikals. Unsa ba di tawag na ko nimo? Mari lang, oy. Ayaw ng pari kay dako na kita kubol-ubol. Oh, mare. Kana. Maunay perfect, ha? Maunay perfect, ha? Nahala. Sige, mag-order na ta. Kompleto ni sila rin, eh. Nai-short nga order. Huwag na, luto ng daan. Nasa man imo, anak. Kana lang luto ng daan, aron makakaon na dayon ta. Unsa may imo? Kana lang beef steak og linataang tiil. Okay, aron makahigop. Kahigop ka init nga sabaw. Hasta ang bata si Jesus Lane. Ikaw, unsa may imo? Ang akong paborito, barbacoa, lansiyaw o bakasi. Bakasi? Mauni bitin-bitin sa dagat nga, nagkisi-kisi pa, uso kay nasa Gordoba. Mao ba? Oo. Kagwapo siya. Mura mag-Koreano. Kinsa man na siya? Siya si Arthur kuno, si Arthur Cesar, anak sa tag-iya. Sangay din na sa kong anak na si Arthur. Kailag yung kano? Natural. Way gwapo nga, di na ko mailhan ng napita. Uy, kabantay ka. Kabantay ko, ana. Lamig to lang timplada. Ubrato pa. Mao ba? Maong banat niya, ayaw si Gulgool. Kisabay dili mag-uol sa kahimtang ni Jesus Lin, uy. Mausap. Labi pa nga, daan na tong nagbaod akong bana, nga si Christian. Nga dili siya makadawat nga may anak siyang abnormal. Mao ba? Kabutan day niya. Nga kabuton man sa Ginoo. May pagbuot na, gituyo na. Mao lagi. Husto gyud ka, ana, Marijego. Ay. Puslan nang gimari naman ko nimo. Ay, ijiga na lang sa oy. Jega? Kana. Sige. Mariega. Mariega. Lami kay piminaw sama sa kalami sa mga putahe dinhi sa Tikjangdong Special Foods. Tinuod gyud. May pause na sab siya. Ambi ng cellphone mo. Ay! Kilap ni man yung cellphone, oy, maramag snatcher. Kinsan sa ning sayo kayo ni mong gikabuangan. Wa, oy. Uy, baya. Christian Day ang pangan. Kari? Matod pa din siyang profile din sa Facebook. Minyo kini og may pamilya. Ambi ng cellphone. Anong chat-chat pag kuno kay ining tawhana? Gusto ni mong ungkagon ang ilang pamilya. Di man, Kurt. Unya nga anong chat-chat pag kuno ko? Anong chat-chat ka niya? Migo man ako ng tawanap eh. Uy, Clara. Ayaw kog ilara, oy. Ngano ko? Mauna sab na imong yatasan. Kari? Naibaw na kay ko sa imong style, oy. Manghanto ka na sab, panghanto ka.
Abi kay abroad ni siya, imong tubayan. Pasagdi na lang kugkod. Wa mabitaw ko magbinuang sa tong kaminyoon. Ayaw ginabuhata. Kay ipaniguro ko nimo. Ihurot ko ang bala sa magasin sa kong pistula kung masakpan ti ka magbinuang ka nako. Pusilon ko nimo. Pusilon yun! Makriminal ka. Makriminal yun! Mapriso ka. Andam kong puyan ang prisohan basta magluib ka nako. Dili o dili ko gyud mabuhat ka na ang pagluib nimo, Gary. Loyal ko na ikugman nimo, oy. Sure ka? Sure mo lang. Kiss ko, pe. Oh. Dang ko, oy. Gabiin naman lang. Pero, wa naman mag-chat si Clara na ako. Nga naman ka. Nabisi ka siya. Sige, may nakubuhat to, no? Unan ko na lang ka sa chat. Ay, ayaw na lang. Magpaabot lang ko nga unan niya sa pag-chat. Ay, lain na sa mga kagabi o nang miabot. Pero wapag ko chat kini Clara. Pagpagita naman ko siyang chat. Gano'n man ka? Napula na ka siya sa pag-chat na ko. Mao ka? Salamat. Nag-chat siya na ako. Siya kinibichat. Namatiyan siya. Replyan ako. Kinsa may namatay. May reply na siya. Basahon ako, pi. Kinsa may namatay. Replyan ako. Namatay akong mama. Namatay ko nung iyong mama. Kalungin niya. O di nga sa ka-text kahapon. Sa may buhato na ako. Ahos to. Magpadako kwarta niya. May reply dayon siya. Basahon ako, pi. Naa kay Chikash o kaha Maya. Bright man din si Christian. Dali kang makasapot. Nahibaw gid siyang nagkinangnad ko kwarta. Replyan ako, pi. Dali ang naka-reply. Mauni akong Gcash number 0923535767. Mayo kinaa siya Gcash number. Padadaan ko na yan. Tuara, may reply na. Basahon. Nakapadana ko o kwarta, Clara. Yes! Palda! Tanawan ako akong chikash. Uy! May chismil nga kipada. Ay, yes, palda! Gano ka, Clara? Malipayon man. Sa di gusto ni mo, uy, mag-uol ko? Ay di man god. Kalit ka magog kalipay riha. Unsa may hinungdan, ha? What
lang. Lipay lang gud ko. Yun na, mananghid ko ni mo, car. Nya unsa? Mulakaw ko ron. Asa man ka? Mag-shopping sa syudad. Nari kay kwarta. Nga ako ramay nanarbaho. Naagod. Ang mansabog mag-shopping ko niya, uy, kwarta. Diin magkagkwarta. Aso siya baya, uy. Kamay butang kutik-kutihon pag cute. Nahala, wa magkaga magbinuang nako. Uy. Ibawag yung kang pinsyon na gisaligan ko. Sige, magkalakaw ka na. Maliko sa ko, uy. Thanks, Christian. Bulahan kayo ko nga nakaigala o sama kabuutan o galante nimo. Ako, buutan o galante? Wow. Maayo noon. Tiwasan ako sa pagbasa. Unta, makita ta sa personal din hipon sa Pinas. Excited ko nga maabot ka na adlaw. Thanks kayo, Christian. Dako na kayo ning tabang namo. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Si Mara ka ni Michat, ang akong asawa. Nga ka? Basahon ako. Padad imi dinhi palihog para panggatas sa atong mga anak, Christian. Kaya nahurot na. Patay! Napadanar ba na ako ni Clara ang budget? Sabi buhato na kaini. Replyan ako, be. Nireply na si Christian. Masahon ako. Pas lang una ron. Sa sunod sweldo na lang. Uy, hala. Kibalibaran ko ni Christian. Ayaw sa pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. Himayan na hudla. Lihog ko na o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.